Minahal nga mga igsuon ni Kristo, kini ang ikalimang sesyon sa serye sa Sermon sa Impyerno. Human gilalang sa Dios ang langit ug yuta sa katapusan, iyang gilalang ang unang tawo nga si Adan ug si Eva. Ang Genesis Kapitulo 1, versikulo 31 nag-ingon, nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Human niya gilalang si Adan ug Eva, gipanalanginan sila sa Dios. Sa ato pa, gihatagan sila sa Dios og otoridad sa pagmando sa yuta ug sa dagat ug sa tanang buhing butang nga anaa niini. Diha sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 27 hangtod 28 nag-ingon, sa 27, busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. Diha sa 28, og ipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, pagnanak kamugdaghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Gibati ba nimo ang gugma sa Dios nga amahan kang Adan ug Eva? Ang unang anak higugmaon kaayo sa mga ginikanan ug unsa ka espesyal sa unang tawo nga si Adan ug Eva alang sa Dios. Gipahayag sa Dios ang iyang mga pagbati sa nianang paghiha. Apan ang dakong gugma sa Dios na padayag nga mas klaro human sila nakasala. Si Adan ug Eva nakahimog sila sa pagkadili masinugtanon pinaagi sa pagkaon sa gidili nga bunga. Bisan pag sila gigugma pag-ayo sa Dios, mga kaigsunan, nakadawat ba sila og kaluwasan? Isa pa, unsa man ang nahitabo kang Kain ug ang nga unang naghimo sa pagpatay sa tawo. Sa miaging sesyon nakadungog ka bahin sa sumbanan sa kaluwasan sa gagmay nga mga bata. Ug naamguhan ba nimo ang dakong gugma sa Dios nga gustong muluwas sa bisag usa lang kakalag? Ang pasahe karon kay makita sa unang Timoteo Kapitulo 2 bersikulo 4 nga nag-ingon, ang Dios nagtinguha nga ang tanang tawo maluwas ug makadangat sa kahibalo sa kamatuoran. Ang Dios naningkamot sa pagluwas bisan sa katong mga tawo nga nakahimog dagkong mga sala ug kadtong adunay hilabihang daotang mga kasing-kasing. Pero tungod nga wala sila motalikod sa ilang daotang mga paagi ug sa katapusan naabot sa kalaglagan sa ilang mga sala. Pagkadaotan sa mga tao nga ang Dios sa gugma kinahanglang maghimo og dapit nga sama sa impyerno. Niini nga sesyon akong isgutan ang laing punto sa pagka mausisaon or curiosity nga mao kung si Adan ug Eva ug Cain kay maluwas ba sa o wala. Kung madungog nimo kung giunsa sa paglihok sa Dios sa mga tawo nga nakasala, nang hinaot ako nga imong maamguhan ang walay katapusan nga gugma sa Dios. Sa pagbuhat sa niini, nang hinaot ko nga mahinumduman nimo kini nga gugma sa Dios kung maminaw ka sa makakahadlok nga mga kamatuoran sa impyerno diha sa detalyado. Minahal nga mga kaigsunan diha ni Kristo, ang pagkamasinupako ni Adan ug Eva adunay makadaot nga mga sangputanan. Si Adan ug Eva gipahawa sa tamnanan sa Eden, diin sila nagpuyo nga puno sa tanan nga ilang kinahanglanon. Kinahanglan silang manaog dinhi sa yuta nga adunay mga luha, kasubo ug mga kasakit. Sila nahimong mga tawo sa unod nga sa katapusan mamatay sa paglabay sa panahon. Ang yuta ug ang tanan nga anaa niini kay gituglo. Pinaagi sa singot sa ilang mga agtang kinahanglan na nilang biibton ang mga tunok ug mga sampinit aron makakuha og ani gikan sa yuta. Dili lang si Adan ug Eva, apan ang ilang mga kaliwat usab kinahanglang mopuyo dinhi sa yuta nga adunay mga sala, mga sakit, mga katalabman, mga pag-antos ug kamatayon. Ang uban nagingon nga si Adan ug Eva wala maluwas tungod kay sila ang hinungdan niining tanan nga mga butang nga nahitabo. Apan sa pagkonsiderar sa Biblia, atong maamguhan nga giablihan usab sa Dios ang dalan sa kaluwasan alang kanila. Mga kaigsunan, kung itandi sa mga tawo karon nga napuno sa mga sala si Adan ug si Eva, kay adunay putli ug maayong mga konsensya. Ang orihinal nga sala nga gipasa gikan kang Adan nga mao ang makakasala nga kinaiya sa kasing-kasing nahimong mga baga ug mas baga sa kaliwatan human sa mga kaliwatan. Dugang pa, ang mga tawo nagpalayo sa ilang kaugalingon gikan sa Dios. Nagdugang sila sa pagbuhat sa mga sala ug ang ilang mga kasing-kasing nahimong mas nabulingan sa sala. Kung itandi sa mga tawo karon, si Adan ug Eva adunay mas maayo kaayo nga mga kasing-kasing. Sa dihang sila nanaog dinhi sa yuta.
Samtang sila nagpuyo sa yuta, sila bugos nga naginuso sa ilang nangaging sayop nga buhat. Kaniadto sa dihang didto sila sa tamnanan sa Eden, nakakaon sila sa daghang bunga gikan sa mga kahoy. Apan karon, kinahanglan silang maghago aron makaani. Mas dako ang kasakit ni Eva sa pagpanganak, ilang nahibaloan ang mga luha o kaguol nga mo'y resulta sa ilang mga sala. Kinahanglan nilang antuson ang kasakit sa pagpatay sa usa ka anak diha sa iyang laing anak. Ang pagkinabuhi sa ingani nga kinabuhi, mahanduraw ba nimo kung unsa kadako ang pagkamingaw ni Adan ug Eva sa ilang kagahapon sa dihang sila nagpuyo sa gugma sa pagpanalipod sa Dios? Sa dihang didto sila sa tamnanan sa Eden, ilang gipasagdan ang matag panalangin sa nga ilang nabatunan. Wala sila kahibalo kung unsa sila kamalipayon didto, mao nga wala sila nakahibalo una kasabot nga kinahanglan silang magpasalamat. Nakaamgura sila nga nagpuyo sila sa maayo nga palibot pagkahuman lamang sila nanaog dinhi sa yuta. Sukad ni adto sila adunay kinasing-kasing nga pagpasalamat alang sa gugma sa Dios nga ilang nadawat ug sila naginuso sa ilang pagsupak sa pulong sa Dios. Bisan karon, bisan pa nga ang mga tawo na bulingan sa hilabihan nga kadautan, kung sila tinuod nga maghinusol ug mubalik ang Dios kay mapasaylon kanila. Si Adan ug Eva gilalang sa Dios mismo ug ang Dios mismo ang nagbanhaw kanila sa taas kaayong panahon. Sa dihang si Adan ug Eva naginusol gikan sa ilang mga kasing-kasing, adunay bay rason kung nganong dili sila pasayloon sa Dios. Gidawat sa Dios ang ilang paghinusol ug human sa ilang kinabuhi dinhi sa yuta. Gidala sila sa Dios ngadto sa langitong gingharian. Apan si Adan ug Eva halos wala makadawat sa kaluwasan ug miadto sa paraiso. Kini tungod kay ang pagsalikway sa ingon kadako nga gugma sa Dios kay dili usa ka butang nga gamay ra. Ang Dios nga labing gamhanan nahibalo nga sila mukaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Apan wala kana nagpasabot nga ang Dios wala nahigugma kanila. Ang Dios mismo mitudlo kanila og naghigugma kanila nga nahibalo sa tanan. Gitugutan usab niya sila nga makatagamtam sa dakong otoridad sa pagmando sa tanang butang. Gusto niya nga masabtan ni Adan ug Eva ang iyang kasing-kasing og mosunod diha sa Dios gikan sa ilang mga kasing-kasing. Apan ilang gibiyaan kini nga gugma sa Dios ug gidugmok ang iyang kasing-kasing. Busa nagpasalamat na lang sila nga naluwas sila. Ang laing rason nga sila makaadto lamang sa paraiso tungod kay pinaagi sa ilang pagkadili masinugtanon ang ganghaan sa kultibasyon sa tawo kay unang naablihan. Syempre, si Adan ug Eva naginuso sa ilang sayop nga mga buhat ug usab sa pagtan-aw sa makakagahom nga Dios nga nagplano sa daan nga pagkahibalo or foreknowledge ang tanan naa sa iyang probidensya sa kultibasyon sa tawo. Apan ang responsibilidad sa pagpahinabo sa tanang katawhan sa pagantos sa kasakit ug sa pag-adto sa dalan sa kamatayon kay kinahanglang isipon sulod sa hustisya. Kini maoy laing rason kung nganong si Adan ug Eva dili makaadto sa mas maayong dapit kaysa sa paraiso uni makadawat og mahimayaong mga ganti. Mga kaigsuonan, human si Adan ug Eva gipapahawa gikan sa tamnanan sa Eden, nanganak sila og mga bata dinhi sa yuta. Ang ilang unang anak kay si Cain ug ang ikaduhang anak kay mao si Abel. Nagdako sila nga ang kada isa sa ilaha kay naghalad sa Dios. Si Cain mihatag sa mga bunga sa yuta ug si Abel mihatag sa mga panganay nga iyang mga karnero ug sa mga matambok nga bahin niini. Gidawat sa Dios si Abel ug ang iyang halad, apan wala dawata sa Dios si Cain ug ang iyang halad. Nganuman, sa diha nga kita muhatag og mahalad ngadto sa Dios, kita kinahanglan nga muhatag kaniya sa halad sa dugo nga mao ang pagbaton sa mga sala mao ang pagtabon sa mga sala sumala sa mga balaod sa espirituhanon nga gingharian. Busa sa daang kasabutan, naghalad silang mga mananap sama sa baka or karnero. Sa bagong tugon, ang kordero sa Dios si Jesus mismo nahimong maulaong sakripisyo ug nagpaagas sa iyang dugo. Si Adan ug Eva nahibalo niini nga balaod sa espirituhanong gingharian ug mitudlo sa ilang mga anak mahitungod niini. Naglakaw sila uban sa Dios sa dugay nga panahon. Ug bisan human sila nanaog dinhi sa yuta, nakakatuon sila sa gikinahanglan nga mga butang gikan sa Dios, bisan kini kay mas limitado.
Si Abel misunod sa mga pagtulunan sa iyang mga ginikanan ug mihatag sa panganay sa iyang panon ug sa halad sa dugo kutob sa iyang mahimo. Apan wala mosugot si Cain. Gihatag lang niya ang gusto niyang ihatag sa bunga sa yuta. May tungod niini sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 4 kay nag-ingon, tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios og mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo gipahimutan siya sa Dios ingon sa tawong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo nagsulti gihapon siya. Ang rason nga no nga ang Dios midawat sa halad ni Abel tungod kay siya misunod uban sa hugot nga pagtuo ug mihatag sa Dios sa usa ka espirituhanon nga halad. Apan si Cain wala motuman sa kabubuton sa Dios. Gibuhat na niya ang gusto niyang buhaton. Wala siya maghimong espirituhanong sakripisyo. Apan misunod lang siya sa formalidad sa paghimog halad. Mao nga wala dawata sa Dios ang mga halad ni Cain. Sa atua karon kay kung siya moadto sa simbahan ug molingkod sa pagsimba sa serbisyo sa Domingo, apan dili mo simba sa espiritu o kamatuoran, pananglitan. Ang uban nagunahuna nga ilang gibalaan ang Domingo tungod kay lang anaan sila sa simbahan. Bisan og sila adunay mga walay pulos nga mga pagunahuna. O sila nagmata nga nagdamgo or daydreaming. Sa kini nga kaso sila usab nagsunod sa mga formalidad. Apan wala sila naghatag sa ilang kasing-kasing og pagpaningkamot nga mao ang mas importante. Busa sila naghatag sa unodong halad sama sa gibuhat ni Cain. Busa, dili dawaton sa Dios ang paghalad sa maong pagsimba. Nang hinaot ako nga kanunay kang mabinantayon ug magsusi kung tinuod ba nga nagsimba ka diha sa espiritu ug kamatuoran o nagkinabuhi ka sa pagtuo nga kinasing-kasing sa tibuok mong kasing-kasing. Sa dihang ang Diyos wala mo dawat sa mga halad ni Cain kundili sa mga halad lamang ni Abel, si Cain wala maginulso sa iyang sayop nga buhat. Apan hinuon siya nasuko ug ang iyang panagmay kay nagpakita og kasuko. Siya adunay daotang pagbatik ang Abel or ill feelings. Sa katupusan iyang gipatay siya. Kini kay usa ka talagsaon nga butang. Sa usa lang ka henerasyon, sukad nga nagsugod ang pagkultibar sa tawo. Ana-anay pagdumot ug kasina. Dugang pa ang mga butang sa unod mitubo og gipakita ingon sa usa ka buhat sa unod nga mao ang hunahuna nga gipahayag sa aksyon sa usa ka pagpatay. Si Cain wala magbuhat sa maong makakalisang nga mga butang tungod kay sa makadiyot nga kasuko. Kay tungod aduna may siya daotang mga pagbati. Iyang giplano og gipatay ang iyang kaugalingong igsuon nga si Abel. Mao nga dili ta makaingon nga gaan ang iyang sala. Pinaagi ni Cain atong makita pag-usab ang kinaaya sa mga sala ug kadautan. Kung magsugod kita sa pagdawat sa dautan sa atong kasing-kasing, unsa kadali kining moabot kanato? Unsa kadali nila mahugawan ang atong kasing-kasing? Busa, katong mga gusto nga mabalaan kinahanglan dili mudawat sa bisan unsang gamay nga sala o dautan nga naghunahuna nga okay ra kini. Nang hinaot ko nga hingpit nimong ibton bisan ang orihinal nga gamot sa makasalang kinaiya sa imong kasing-kasing. Niining pagiha, si Cain nahimong unang mamumuno or murderer sa katawan. Ug unsay nahitabo kaniya sa ulahi. Ang Dios sa gugma nag-abli usab sa dalan sa kaluwasan alang kang Cain. Syempre, ang sala ni Cain dili gamay, apan ang iyang konsensya mas putli kung itandi karon. Nakakaton si Cain bahin sa Dios gikan sa iyang mga ginikanan. Dugang pa, wala siya makasunod og daghang orihinal nga sala gikan sa iyang mga ginikanan. Mao nga siya makahinulso sa iyang mga sala pinaagi sa silot. Diha sa Biblia atong makita nga ang Dios nagpakita sa iyang kaluoy bisan kang Cain nga mao ang unang mamumuno or murderer sa katawan. Si Cain nahimong naglaag-laag sa yuta ingon nga bayad siyang sala. Gitunglo siya og giabog gikan sa naong sa yuta ug nangayo siya sa kaluoy sa Dios nga nag-ingon nga ang silot kahilabihan para kaniya. Busa, ang Dios naghatag kaniya og usa ka ilhanan aron siya makalikay sa kamatayon nga nag-ingon. Busa, bisan kinsa nga mopatay kang Cain, ang panimalos ipahimtang kaniya sa 7 ka pilo. Si Cain makapabilin sa iyang kinabuhi uban niini nga ilhanan. Apan kinahanglan niyang magbasol sa iyang krimen. Hangtod nga ang iyang kinabuhi natapos sa yuta ug nakakita ni ana nga mga ilhanan. Apan pinaagi ni ana nga selos mianhi siya aron maghinulsol sa iyang mga sala ug nakadawat sa kaluwasan. Busa, kini usa ka panalangin alang kaniya. Sama kang Adan ug Eva, si Cain miadto usab sa paraiso.
Hinitungod kay dili gamay ang nga butang ang paghimo sa usa ka pagpatay sa henerasyon nga adunay daghang kaayo. Hilabi na daotan ang pagpatay sa iyang igsuon nga si Abel. Tungod kay aduna siya ing ani nga matang sa kasing-kasing, dili siya makaadto sa mas maayong dapit nga labaw pa kaysa sa paraiso, bisan pag naghinusol siya. Og usab si Cain naghinusol sa iyang sala apan tungod sa iyang kahadlok sa selod, nagpasabot nga wala gyud siya naginusol gikan sa iyang kasing-kasing uban ang iyang gugma sa Dios. Kung mahimo niyang usbon ang iyang daotang kasing-kasing ngadto sa mas maayong kasing-kasing sa ulahi, mahimong mas maayo ang katapusang resulta unta. Kung siya magkinabuhi uban tanan niyang paningkamot ug kusog sa pagpahimuot sa Dios, makadawat unta siya og mas maayong langitong pulayanan ug ganti. Apan si Cain wala ingon ni ana nga kinaiya. Panapos, minahal nga mga kaigsunan diha ni Kristo. Sa dihang si Adan ug Eva nakasala, ang Dios nagpakita sa iyang walay katapusan nga gugma. Giunsa niya paglihok sa dihang nakahimo sila og sala bisan human makadawat og hilabihang gugma gikan kaniya. Ang Genesis Kapitulo 3, versikulo 21 nag-ingon, og nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva ug mga sapot nga panit nga sa mga mananap ug gibistihan niya sila. Kay silang duha nga nanaog ngadto sa tinunglo nga yuta aron sa pagbayad sa ilang gibuhat, gibistihan sila sa Dios sa mga bisti nga panit. Wala ka ba mahinumdum sa kalipay ug kabalaka sa mga ginikanan sa dihang ang ilang bililhong mga anak nagsugod sa paglakaw sa unang higayon? Nabalaka nga ang ilang mga anak kay masakitan og unsa pa? Nang hinaot ko nga inyong mabati ang kasing-kasing sa Dios nga amahan alang sa iyang mga anak. Mga kaigsunan, sila si Adan ug Eva mipuyo sa tamnanan sa Eden nga walay kakulang. Nagpahimulo sa dakong gahom ug nakadawat og dakong gugma gikan sa Dios. Apan karon, sila nagkinabuhi isip nga mga lungsuraron sa langitnong gingharian. Apan sa kinaubsang level sa langitnong mga pulayanan sa paraiso. Unya sa unsang kinabuhia sila mubati nga mas malipayon sa tamnanan sa Eden o sa paraiso. Mas malipayon sila diha sa paraiso. Tungod kay nasinati nila ang kasakit sa mga sala o kamatayon pinaagi sa kultibasyon sa tawo diha sa yuta. Karon ilang naamguhan kung unsa kadako og kabilinhon ang gugma sa Dios ug ang tanan niyang grasya alang kanila. Samang paagi giusab sa Dios nga amahan ang ilang kasaypanan kaniadto ngadto sa mas bililhong gasa. Pinaagi sa proseso sa kultibasyon sa tawo pagkadako sa iyang kaalam gugma. Karon, mahimo na silang mabuhi sa kahangturan uban sa tinuod nga pagpasalamat alang sa Dios nga Amahan. Sa dihang si Adan ug si Eva dito sa tamnanan sa Eden wala sila makahibalo sa kasakit ug kamatayon ug sila misupak. Apan nahibaluan mo gayud kung unsa sila kalisod ug puno sa kasakit ang pagkabuhi isip ulipon sa kaaway nga yawa nga si Satanas. Nahibalaan usab nimo pag-ayo kung unsa kabulahan nga miabot nimo ang gugma sa Dios ug nagpuyo sa iyang proteksyon ug giya. Busa, awhagon ko kamo sa makausapa nga dili kamo muhimong binuang nga desisyon nga mahimong hinugdan sa walay katapusang dili mausab nga mga sangputanan. Ako nag-ampos sa ngalan sa Ginoo nga kini nga panahon sa pag-agi sa tawhanong kultibasyon kay mao ang imong labing dako nga mga panalangin. Kini akong giampos sa ngalan ni Hesukristo nga atong manuluwas. Amen.